ko sa kasalanan nga gawa laban sa'yo. Nagtatapat sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Siya sa atin mo, Diyos, atin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanang nagawa laban sa'yo. Nagtatapat sumasamo, dumudulog sa harap ng banal mong trono. Lumalapit, di man karapat-dapat sa kabanalan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking asul. Lumalapit, di man karapat. Yes, Lord, kami ay lumalapit sa iyo, Panginoon. Hallelujah. Yaya't kawan, kapatawaran sa iyo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Lumalapit, lumalapit, di man karapat-dapat sa kasalanan mo. Biyaya't kawan, kapatawaran sa'yo ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, o aking Jesus. Ay nakamtan ko, nakamtan ko, o aking Jesus. Yes, hallelujah. Dahil ko natatungkuin na Diyos. Hallelujah. Dalay dun ka, O Diyos. Nining ka punon. Ikaw ang among dayon pasidunggan. Salamat, O Diyos, sa kapasayloan. Dalay dun ka, O Diyos. Hallelujah. Dalay dun ka man sa walang katapusan. Labing gamahanan ng may gugmao ng mga Diyos. Salamat kay nining kahaponon, Ginoo, nga kami nakaabot yun ang uban, Ginoo, nga diri sa panimbaho na mo karon, ug ang uban nga nagpadulong pa, Lord, ikaw magka proteksyon kanila, Lord, nga makaabot din sa imuhang simbahan, Lord, aron sila makadaig usab diha kanimo, Ginoo. Bisan pa sa panahon, Lord, ikaw magka proteksyon ka namo, Lord, bahin nining ulan, Lord, nga makaabot yun ang matagusa ka namo, Lord, nga dili jud ma-distract bahin sa ulan, Ginoo, nga ilang una-unaon diha ang pagsimba lang jud kanimo, Lord, ug limpyuhi ang among mga hunahuna ug kasing-kasing nga mahimong angayan diha sa mga pagdaig diha kanimo, ug himuha nga magwalang puso ng among panimbahon, ug ang amuang imong mga pulong, Lord, mao jud mag giya kanamo sa amuang pangalaga diha kanimo, Lord. Kining tanan akong ginasalig, ginapasalamatan diha lamang sa imong buhing ngalan, ang pangalan ni Ginoong Hesus. Amen.
Dili yun kabayan ang kaayong mo. Ug dili mahitungan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka lang na pasalamatan. Hallelujah. Nawat ang among mga bagay, ingon sa maumot na insenso. Bakay na baliha sa imong trono. Huwag mahimaya ka, huwag mahimaya ka, huwag mahimaya ka sa pagsimba. Magpasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, pagkamahal mo. Minani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga pasidunggan. Dili yun kabayran ang kaayong mo. O dili mahitungan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Nawat ang among mga bagay, ingon sa mahumot na insenso. Bakay na baliha sa imong trono. Huwag mahimaya ka, huwag mahimaya ka, huwag mahimaya ka sa pagsimba. Dawat ang among mga bagay, ingon sa mahumot na insenso. Bakay na baliha sa imong trono. Yes, God, hallelujah. Ug mahimaya ka, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka sa pagsimba. Hallelujah. Hallelujah. Yes, God, alayon kaning matahon nga kahapon nun. Dili pa pag ang panahon, Lord, nga modahil gid kami diha kanimo, Lord God. Hallelujah. Pasidunggan jud namo imong buhi nga ngalan. Tungod kay maayo kay ka sa among kinabuhi, Lord God. Himuang kami karon, Lord God, nga angayan ug mahimong takos, Lord God. Hallelujah, nga magaduol ug magadayag diha sa imong presensya karon, Lord God. Hallelujah, da sa imong buhi nga ngalan, Lord God. Tagbawa kami karon, Lord God. Ikaw ang among katagbawan, Lord God. Hallelujah. Hallelujah, dalaygon ka sa walay katapusan, O Diyos. Hallelujah. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usang amod ang kanimo. Yes, God. Tubig ka sa katagbawan, wala'y katapusan. Pagkaan nindot nga tagamtamon, kibati
kinabuhi ko. Pulong mo, ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi. Sa matag sa nga mudang mo kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaanindot nga tagamtamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo. Walay laing makatagbaw, Uryosi ka. Wala ang Espiritu, tubig ka gibati. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo. Walay laing makatagbaw, Uryosi ka. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Una ko, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Una ko, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Una ko, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Una ko, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karon Ginoo. Walay laing makatagbaw, Uryosi ka. Wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Bala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Hanes God, tubig ka sa among kinabuhi, Lord God. Halayang pulong, Lord God, maudod ang among tubig, Lord God, nga makahatag ka namo og katagbawan, Lord God. Hallelujah, ikaw, Lord God, ang tinuod na katagbawan, Lord. Hallelujah, dalay dun sa tulay katapusan. Salamat sa iyong pagkabuutan, Lord God. Salamat sa imong gugma, Lord God. Salamat sa gidakon sa imong gugmangan ka namo, Lord God. Nagapadayon ka nga maayo kini sa matag-usan namo ka kinabuhi. Hallelujah. Isa'y ako dili ang iyak, apoy mong ipagkamatyan. Isa'y ako lagag sana, imugiyapan kong ipanglayan. Hallelujah. Yes, Lord, talaga ka. Gitugma mo maayo. Yes, hallelujah.
Bisan dili amayan, ako mo simba, umuday kanimo. Ikaw ang tugma, tinugan sa grasya. Ikaw ang simbahon, sa puso galakon. Gamanan ka, nga Diyos. Gamanan ka, nga Diyos. Minsan di matinudan, di matinudanon, kapasaluan mo na angkon. Bisan kuno sa kapuno, gihugasan mo gibago. Unsa bang na ako, ganong gihigugma mo maayo. Bisan dili amayan, ako mo simba, umuray kanimo. Ikaw ang tugma, tinugan sa grasya. Ikaw ang simbahon, sa puso galanggon. Gamanan ka, nga Diyos. Gamanan ka, nga Diyos. Ikaw ang gugma, ikaw ang gugma, tinugan sa grasya. Ikaw ang simbahon, sa puso galanggon. Gamanan ka, nga Diyos. Gamanan ka, nga Diyos. Gamanan ka, nga Diyos. Gamanan ka, Hallelujah, dalay kun ka Lord, hallelujah. Alang mga kalimutan na ang tungkol kung kimahilig ka, kaya ang ayan ka sa mga pagdahig ka. Hallelujah. Tulang siya ang matubay sa matago sa kakinabuhilig ka. Hallelujah, pasidunggan yung kalikat. Tuwa sa ipagkamaayalig ka, dalay kun ka sa katapusan. Kay bayan, kadungganan, alam mo kanimulig ka, akong ginatugan ng tanan, pinaagi sa pangalan ni Jesus, ang buhay nga Diyos sa manluluwas. Amen. Amen. Praise God. Mayong hapon igsoon. Mayong hapon. Maulan ang hapon. Amen. Praise God. Dalay ko ng buhay ng Diyos sa walang katapusan. Napanalangin na ang bitaw sa mga alawiton igsoon. Are we blessed as we praise the one and only King, the mighty, the conqueror God? Are we blessed as we praise Him? Amen. Dalagon ka ng buhay ng Diyos sa walang katapusan ng son. Malipay ba kay son na nakakadiri son? O nagbagulbul ka na dito kadiri kay naulanan. Amen. Dalagon ka ng buhay ng Diyos. Nanghinaan ko son, nasayod ko nga, nalipay yun ka kay nga nung mianhi yun ka ring dapita. Amen.
Kung wala ay kalipay, dili ka man ni dere. Amen. Tungod kay nihigog mo sa atong Ginoo. Nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Amen. Busa karong kahaponon igsoon. So, ginahagit nako pag-usap kinsa kadtong nag-uros-uros sa diya, nagbuto-buto nga dughan aron nga ipadayag muhatag og pagpasalamat pagdaig diya sa tumbuyan nga Dios pinagi sa pagbungat diri sa tubangan kung unsa siya kamaayo sa imong kinabuhi. Amen. Dalay ko ng buhay nga Dios maigsoon. Kinsay mo na. God bless. Praise God, hallelujah. So, dahil ko ng Diyos sa walay katapusan ng son. No? Hindi na kukuha ko ng pagpasalamat sa mga Diyos. Sa iyang pagkamayong ng son. Sa matag adlaw sa aking kinabuhi. Magid siya na nagiguban, na nakanako, nagaligon. Sa kanunay, pinagi siyang mga pulong. Na kanunay nagapahinumdum na nakanako na magligon lang yun sa pag-alagad, pagtuon, yan na kaniya, mag-son. Nga, ako nakapadayon sa pag-alagad tungod sa Ginoo, sa mga pulong, nga, ano na yun, nagapahinumdum nga ni kanako, mag-son. Sa patagusan nato kag kinabuhi, ang Diyos yun, mag-son, maayo kayo, ano nga, takos yun siya nga, atong pasalamatan, kung matagusa ka kagalingon, tungod kay ang Diyos kanunay kung matiman nga kanato nagamuma. Amen. Physically lubos sa tanan sa itong espirituhan ng bahin ng son manang niata karon tungod kay luminaw na punta sa pulong sa Ginoo aron nga basigo ng atong matagi sa kinabuhi ng son. So ano salamat sa Ginoo isang tuman sa nakalampusan sa itong bulaton kagahapon na dalagin ng Diyos na nagiguban nga kanato nagaproteksyon sa itong pagbiyahe pauli padulong dito pauli ng Diyos nga nagiguban nga kanato Wilson sa nagigikapoy salamat sa Ginoo na nagmalampusan gila itong bulaton. Amen. So na hindi ako magpasalamat sa mga Diyos no nga nyata sa ulan no padayon niya punta nga nagalagad sa mga Diyos so salamatan mo na sa Ginoo ang protection sa patag adlaw no nga mga biyahe ko sa buon ka. Salamat sa Ginoo sa protection na yung kanunay na ipasin natin yung kanato na mabung pagsundo sa mga kaubanan. Salamat sa Ginoo sa protection na yung gihatag yung kanato kusog na yung gihatag na akong ginasalamatan sa itong buhay Diyos na nagin siya nagiguban ng kanato no? So sa itong mga buluhaton salamat po sa Ginoo abang na mapapagod ka no dasig pagod ka sa pagbuhat sa mga lutong sa tumbuhay ng Diyos no na magig siya bang song magatabang nga ganato tungod kay nasayo tanda nga wala dito mahimo kung walang Diyos nga makiguban nga ganato no natong pagbuhat kung sa atong tawhanon lang tawag lang gyapon dia sa kabangan sa tumbuhay ng Diyos nga salamat sa Ginoo na matag-usang kinasikasin din niya na nagbuhat sa ating mga bulaton. No? Dalago ng Diyos sa walay katapusan. Hindi pa salamatan at may dahil yung pangalan. Amen. Praise God. Salamat kay sa mong banggitan. Kinakusgan. President, salamat kayo sa kinabuhi. Dalaygon din ang buhay nga Diyos sa kinabuhi, Pres. God bless you more. Kung pinudod ka na ison, ang pulong sa Diyos, magyun ang
ang talig-on nato. Amen. Lig-on ka kay tungod magsige kag meditate siyang pulong. Amen. Mga bisan unsang pagsulay umabot sa imuha kung nakay pulong dili gyud ka matarog. Although matarog ka pero dili gyud kayo nga masibog matumba. Amen. Ay naa siya. So dalay ko ng buhay ng Diyos sa walay katapusan ng isod. Isa mo sunod. Ayun na, tipik-tipik igsoon. Kung sa tanan no, salamat sa pagsubulit Diyos. Sa pangalala ko dito sa kantukan. Ako sa mga kailangan dito yung masakua. Sumabatang na ako sa hapon. Salamat na pagsubulit na Diyos. Tungod kay nito ako sa sakua. Kung ka na daw ko dire. Nakita na ako sa kantukan. Kung nila kamatayo na daw po ako kaya lang pagkakapako ka. Kaya naman ko na nila nga wala na akong tako ron. Kasi ko na ay ginoo na atang pagkas sa buhay sa buha. Kung ito po akong babae isa nga malipay na ay kama. Hindi ko na ay nagyaan. Kung ko nga sama-sama nung pagbuot ng ginoo, kaon ko niya. Kung katakabuot sa ating sinabuhi sa dinig ng ato. Kaya, hindi ko yun na. Kamaintan, ikaw nang uday, kaya mamimbaon sa atin na. Isang wala ko pantukan. Ako kasi malito ko kita. Naman ko isindahan din rin. Ang hapong ginoo ko akong isamtet. Ako kayo pagpasalamat na ito sa buhay na Diyos. Tungod kay itagaan ko niya ang dawas. Kusog, ibadot sa ko ang kusog. Tungod kay nag-abot na ako dinha. Wa na dito ko hipalo nga. Naayong na ako sa balay nga. Kauban na ang pastor. Kaya ko katatak nga. Dito man ko sa mga pastor ninyo. Ibagili, kauban ko sa ang pastor. Ako kayo pagkasalamat na ako sa inyo. Ano? Inyo Diyos hindi akiman din kapita. Isang kaan ginoo, nagkauban ka rin na sila ko. Tagaan ko niya o naindawat o diuli niya ang liko na kukusog. Wala na ko'y gibate tungod kay ang ginoo ray akong sampit kanunay. Kaya ginihan, nag-isipot niya ako bata. Hindi na po nila nga, ay lalag ulit dito ma. Tungod nila nila nga, paulion at si mama dito, patungod tayo na. Ako nga, dito buhit pa ka, mulihok ka. Ang ako mapaglihok nimo nga, kanan magtrabaho imo. Ako ko, mag-ilo ko. At luluan, walang nilo nga, kay papadlong langgod ka. Kasi ito alam ko ninyo, nabihok kut-kut malay. At na ito kulit-kulit o, hindi ko ka tulog at kayo mga tulwater. At naman din ko ng Diyos, kaya niya giuli ang akong kusog. Wala na ko dibate, kaya sa ang dinero, nakahatag sa mga kusog, magdawat, ikan sa kanina. Praise God. Salamat kayo nga ang atong buhay nga Dios yun. Maoy muhatag og bagong kusog. Amen. Akong pasalamat daw ni nanay kay ang Ginoo nagapamuha pag yun siyang kinabuhi. Amen. Sadyang naluya na si nanay. Sadyang nagampo. Nagampo atong magsuon na kaniya. Ang Ginoong Dios yun. Wala magdodua pagtubag. Nakita nato karon kung unsa kabaskog si nanay. Amen. Muna may soon, dili ka mo biya sa pagpangalagad. Natong buhay nga Dios, buhay ug abtik, dili pagibungol. Amen. Kalay ko ng buhay nga Dios sa walay katapusan ig soon. So, isa mo sunod ig soon, mga batanon.
Pasig na mo special number, handam lang. Nabay mo kanta? Wala na ba yung pasalamat, Ikson? So, Amen. Praise God. Okay, pananalisara yung katindog eh. Kaya nagapasalamat ko din itong buhay ng Diyos sa iyang yakas ako ng kaligon, kusog sa matag adlaw na iyang ginarin niyo akong kusog. Bisan pa man sa atong panahon karon nga ulan init, gani, di ulan na sa karon gahapon, gikan sa dagat, na bago may nakaligo na po ni mag-usap tungkol sa kusog na ulan gahapon nga mo ang kuan gahapon sa hapon kapangulit na mo. Apan, wala, dako na ko pasalamat sa tumbuhin nga Diyos tungkol kay siya nagaligo sa mga kanako o sa mga kaubanan. Ingon man sa mo mga driver nga mao'y nagatabang sa paghatod sundo na mo aron mag-atod ni sa muang atuan na nalimo dyan sila nga magpaliguron bisan pa man sa atong panahon karon na ulan init na dili matagna palit ng ulan. So, dalagon kayo ang buhay na Diyos ako ang kinabuhi tungod kay siya naghahatag kung kaligon ako kung nilang kaligon bisan mo man ito ang atong Marchi Merkulis nakasiyar kong pulong dito sa Purukot. So, nagpapasalamat kung dako sa itong buhay na Diyos tungod siya naghahatag na nalika natin kaalam na musya din na sa iyang katauhan sa pulong sa Ginoo na murag dili na murag madaog na nako ang kahadlok tungod kay ang Ginoo gyud ay ang magatabang na tuwang matagusa na atong daw na nagkulba mubarog sa tubangan sa iyang mga katauhan o ang pulong niya ato ang masayaw. Wala na ko ang dako pasalamat sa pambuhay nga Diyos na sa iyang gihatag na kanako. Ako kinabalik anong himalan pangalan ni Jesus. Amen. God, salamat sa itong kinakusgan nga cameraman, videographer. So, dalay ko ng buhay nga Diyos may sono sa itong mga kaigsunan na makita yun na itong Diyos na buhi, abtik, kung nagapamuhak, dili, bungol, dili, butang. Amen. Dalay ko ng buhay nga Diyos sa walay katapusan. So, my son, sit back and relax. Amen. Prepare yourself. Amen. Atong handa mo itong kaugalingon ni Son. Amen. Kung na mong kaugalingon, maminaw ko sa pulong Ginoo. Amen. Maminaw dito sa pulong sa Diyos Son. Pero hindi makawang atong pagsimba. Amen. Ang iyahang pulong mo ay makapuno. Kanya to. So, dalay ko ng buhay ng Diyos sa walay katapusan. Okay, congratulations sa tanang na bautismuan. O, sinahatag na po sa atong mumulong ini. Matahong nga maulan nga kahaponon sa atong magawali sa atong host pastor Pastor Jeffrey Canales. Okay, so maayong hapon sa tanan, madugog ko diha. Madugog. Okay, ganyan ako mga youth, diri ato, pwede pa tamang lingkod. Dili man ta mabasa diri oh. Sige na. Diri po lang uban oh, kaya para nindot kita na mga daghan ta diri Sige. Butay lang liguran diri Okay, so napay liguran na diri.
Dire para nindot kay tanawon, Lord. Check. Praise. Praise. Check. Praise. Ay, napay ko Andre, oh. Okay, so, si Tonet. Let's check praise. Hello, check praise. Okay. Oh, napay sa kaliguran Andrea ha. Okay, so tungod sa panahon nato, grabing ulan. O niya mauban po natong makaigsunan is naglain po ang mga kalawasan. Kaya tungod kagahapon no, grabing langoy-langoy. Si Sister Lisa napon sa kwarto, naglain daw iyang lawas dito, karon lang, okay? So, okay, taon-taon, magsugod ka. Lord. Check praise. Lord, check praise. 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 Hello, check praise. Okay, so once again, maayong hapon o maulan na kahaponon sa tanan. Okay? So, bisan o kusog bang kay ang ulan, dili kapugnan, apan dili usab kita mapugnan nga kita, mudayon ug musimba diha sa tuang Ginoong Dios. Amen. Inaim katapad ni anhita tungod kay gusto nato nga musimba diha sa tuang Ginoo ug Hari sa tarang hari. Wala nga itong gianhi diri usa ka persona or tulo ka persona, amahan, anak o balang spirito nga ato ang gialagaran mga kaigsunan. Muna nga dili basta-basta imong gianhi diri dili mayor, dili gobernador, kundi mao ang takiya sa tanang butang. Amen. Mga dili jud makawang ang atong mga paghago, pagahit og panahon, bisan tuod kusog kay ulan, apan dili nato kalimtan nga ato ang ibutang gyud nganha sa atong mga alimpatakan nga Dios ang atong gianhi. Amen. So praise the Lord. So niini kapunon, magapamati na usab kita sa pulong sa Ginoo. Okay, so magabarog kita. Samtang ato ang pag-aukban karon ang ato mga Biblia sa Panultihon Kapitulo 17. Panultihon Kapitulo 17, versikulo 1, ngadto kini sa okay. Uno ngadto sa okay, Jess. Okay. Uno ngadto sa Jess. Panultihon 17, uno ngadto sa Jess. Maayo pa nga magkaon ka lang bahaw basta may kalinaw ka sa hunahuna kaysa motambong ka o bangkiti sa balay diin naghari ang kasamok. Ang sulugood nga malamon mao'y magmando sa hungog nga anak sa hungog nga anak sa iyang agalon o bahinan siya sa kabilin sa iyang agalon. Sa mga ang bulawan o ang plata tunawon sa kalayo, ang kasikasing sa tao sulayan usab sa Ginoo. Ang daotang tao gusto nga mamati sa daotang mga sulti, o ang bakakon gusto mamati sa bakak. Ang nagbiay sa mga kabus, nagbiay sa Dios na nagbuhat kanila. Silutan gayon ang dalipay sa kadaot nga midangat sa mga tao. Ganpo sa mga tigulang ang ilang mga po
sa mga garbo sa nganak ang ilang amahan. Sa mga angkaw, sila mo di mamakat, ang buang-buang dili usab musultig mga pulong na undanon. Naguna ang uban nga ang Saturno, sama sa salamangka nga makahimog bisan unsa, kay bisan asab uswag man siya. Kung buot kang yugmaon sa katawhan, pasayloan sila ilang masayop kanimo. Ang paghandom sa masayop makabungkag sa panabigalaay. So sa pagsaway, makakapunday ang taong maayog panabot. Parang di makakapun bisag kapila sa latiguha. Makamputa. Silimbahon nga Ginoo, halangdon nga Dios. Padayon kami o Dios nga nagsimba, nagdaig ganha kanimo, bisa pa man sa panahon sa kusog kay kaulan ng Ginoo. Adunay mga pag-distract, dili namo kayo madungog ang klaro sa tingog sa microphone aban Ginoo. Nasayid mi na ikaw anang aman sa mo ang piran nagiguban na ni kanamo sa Ginoo. Amo ang bigang gahinan ug magapamati yung binihak sa inyong mga pulong. Salamat kay kining among gibuhat karon dili kini makawang. Kay ikaw nagalantaw man sa makagusa mo ka mga kasing-kasing. Ato ni mga pagsulay na moabot din kini kanamo aron sa diin tan-aw ni mo Dios kapag sa tagsa na mo ka mga kinabuhi o pinasuluran sa mga kasing-kasing kung kami magpabiling pa nga maalagaron nga lahat. Dali mo bisa pa man sa kahintang o panahon na kusog ang ulan. Lord, salamat kay ikaw panahin nga magapamuhat. Nining mga orasa o Diyos sa matagusan mo ka mga kinabuhi. Kung ang mga ginatugutan nga ikaw kayod nga magapamuhat, diha ka na mo. Aron Ginoo sa diin, mahuman kami ni nga serbisyo, daghan kami mga natunan, naangkon, napuno kami diha sa mong presensya o diha sa mong mga buluhan ng mensahe. Salamat kay Lord, padayon ka magapamuhat, kini ka na mo o magatudlo, ka na mo ugan. Balay ko na imong pangalan Ginoo sa walay katapusan. Kaya mayaan ang kalungganan diha lamang ganito kini Jesus ang tanan magiging amen. Amen. Okay, so mga kahigalaan, ang tiba nga ato ang pagpaminahon karon, gitimahan na ko kini, pilia ang pagbuhat og maayo kay kini makaayo kanimo. Wow, ha? Ang balik ko na atong tema, pilia ang pagbuhat og maayo kay kini makaayo man kanimo. Siyempre, kung pangutano mo ang tao, o ako bang anha ka ninyo, kung sa may piliin ninyo, katubang makaayo ka ninyo o makadaot sa inyo. Siyempre, simple kayo nga tubag, inyo yung tubagon, nga, siyempre katong makaayo yun ka na to. Amen. Kisa tabi mo pili, nga, piliun mo nga makadaot kanimo. Amen. Piliun jud mo tong makaayo sa imo. Amen. Kasabta na to. Bisan kinsa ka tao di naa karon pangutan nimo, asa man ka brother, papiliun ka o sister, papiliun ka asa man ka katong makahatag sa imong kayuhan o makahatag kanimo og kadaotan. Siyempre, ang tubag yung nila is katong yung makaayo ang makahatag o kayuhan. Amen? Siyempre na kayong pangutana, siyempre na kung dali na kaya ang tubag. Kaya kita yung tanan, mamili man yun ni anak. Katong makahatag yung o kayuhan sa atong kinabuhi. Pero makainsunan na naibalo ka, nga bisan o insakto ang ilahang panubag o tubag, pero di ay makaigsunan, di-choose o gipili lang dahil gihapon nila ang makadaot kanila. Amen, nasabta na to. Dali kayo ang pagtubag. Pero ang pagbuhat na lisod kayo. Labi na ang pag-ingon mo asaman ka.
Sa langit ka o impyerno? Langit jud oy. Langit jud ko. Asa man ka? Ang Satanas nga naay sungay o sa Ginoo nga buutan kayo? Sa Ginoo jud ko. Dali na kayo ang pangutana o dali na kayo ang tubag. Apan ang pagbuhat ug ang pagsunod sa imong pag-ingon nga sa Ginoo jud ko sa langit, pero ang pagbuhat lisod na kayo. Mao kini ang atong mensahe karong kahaponon. Na gitimahan nato kini nga pilia ang pagbuhat ug maayo kay kini makaayo kanimo. Di kinahanglan if you choose nga ang pagbuhat ug maayo kinahanglan nga buhaton gyud mo. Dili lang kay kutong sa pamulong, kundi with action. Kay patay ang pagtuo kung walay buhat. Amen. Ha? For example, nagaingon ka, Lord, I love you. Ha? Dali ka kayo ang paningon og I love you. Ha? Pero lisod na kayo buhaton. The word love is pwede siyang imuhang ikuan sa noun. Ha? Sa ganing noun? Sa noun of English din ha? Ha? Names of persons, place, things, or ideas. Isa? Ano ba na? Pwede sa manoun kining word nga love, pero pwede po siya i-verb. What is verb? Action word. Ha? Kaya mag-iskot that love, kinahanglan nga naagyo'y buhat. Kaya dili na matawag nga verb, kana nga word kung walay buhat. For example, the word I will go. The word go is nakay at tungkol. Amen. Oh. Action. Pero, kinahanglan lagi na tumano nimo sundo nimo. Gamuan to jud ka. Ha? Inana po ang love is action word nga kinahanglan kung kita nagdugma sa Ginoo. Higmaon din nato siya. Mga langit dito sa iya, ha? Amen. Amen? Usap na nato? Ha? Pilia ang pagbuhat ug maayo kung kini makaayo man kanimo. Okay mo pa diri sa verse 1, maayo pa nga magaon kalagbahaw. Ha? Basta may kalinaw ka sa hula-hula. Kaysa mitambong ka o mutambong ka o bangkiti, sa balay di naghari ang kasamok. Yan pa lang sa first verse, ipapili ka. Adunay pagpili. Wala man tayo word diri ang mabasa na you can choose or what you choose. Ang pag-akto ba sa balay nga nagbangkiting nga puno sa kasamok o magkaon na lang ka o bahaw na naa sa kalinaw. So adunay pagpili gihapon diri nga ato ang masayran nga mas maayo di ay nga pilion na lang din mo nga magkaon kag bahaw. Nagaon kag bahaw pero naa ka sa kalinaw. Amen. Pero kaysa mianto daw ka, mitambong ka o bangkiti, grabe ka o na, ihaw pa imo, ihaw diri, ihaw dito. Dahil laing putahi, pero puno sa kasamok. Ganahan ka? Ama, tudyo ko, bahala nang may samok, kaon ko ka. Huli kayo, hindi ko kasamok. Oo, ano na yun o. Pero ingon ang mensahe din sa sulog ni Solomon. Pilion nato nga magkaon na lang ta og bahaw basta may kalinaw sa hula-hula. Amen. The same sa ato ang pag-agto karon diri ang dapit. Ha?
Naman ta sa mga panglawas, pwera na lang sa katong mga naglaing jud ang lawas. Gitus nato ang pag-anhi bisan ko lisod kaayo katungod kay ulan. Magduduha pa yung kapten kay tungod kay trapal lang. Simula po sa balang ng tubig, no? Ha? Ha? Pero gitus kaya po mo ang pag-anhi kay gusto ka o kalinaw. Amen! Amen! Ang pag-alagad sa Ginoo, makadugang o kalipay o kalinaw, diha sa itong espirituhan nga bahin o sa itong kinabuhi. Kaysa, wala kay ginahimo. Panahon sa panimbahon, kalimtan mo, usamot o kaong, kasamok sa imong kinabuhi. Kasabta na to? Amen. Ha? Pilion din nato nga magkaunta o pahaw ay sa mitambong tagbangkit sa balay di naghari sa kasamok. Ha? Amen. Kasabta na to? Ha? Apa na itong gianhi diriya? Dili bahaw kundi lamian pinapakaon na mupulong sa Ginoo. Amen. Nasabta na itong mga kaigsunan. Pagkanindot na lang yun sa pulong sa Ginoo sa dihang kita, nag-absorb, nagkakaon ini mga kaigsunan. Ha? Pilion yun nato nga mukhaon ta sa pulong sa Ginoo. Ha? Kaya makaayon din sa ato ang kinabuhi. Ha? First two, ang sulugoon nga maalamon. Mo'y magbandog sa hungog ng anak sa iyang agalon. Ang agalon din niya sa kahungog, sa gining hungog. May pulos, kasama ng hungog ng word. Hungogad, hindi mo eh. Saan hungog? Wala ka pusag, buang-buang, no? Ha? Walay pulos. Sa panangalaing na word. Ha? Wala mag-istot ang hungog. Mga pinuhatan na dili tayo. Walay panahon diha sa Ginoo. Muna mga tao mahungog. Maayo man tanaw nato, pero kung wala sila nangalagad, mga hungog sila. Ang sulugoon nga malamon, maayo, ha? Sulugoon. Basta mag-iit kitang maalamon, buutan. Malagad sa Ginoo. Mo'y magbandok sa hungog nga anak sa iyang agalon o bahinan siya sa kabilin sa iyang agalon. Mas kapilan pa siya bisag sulubuon siya kaysa anak sa agalon na hungog. Kabalo ang amahan sa katungungog na di kapianan ning akong anak sa kahungog kayo. Ha? Basi palag makumpisa ning ako ang mga kaptangan. Ha? Dili na lang ako ipiling sa akong agalon, labutan kayo. Ha? Amen? Nasabda na to? Ha? Muna nga, kita usab daw sa mga sulugoon sa itong Ginoo, gitagaan at pagtagad o gali ang Ginoo nag-andam og dapit para kanato dito sa langit kaya gaandam. Ha? Amen. Ang anak sa Dios, mga anak man yutang tanan. Amen. Ha? Utong sa hinimo sa Ginoo, mga anak niya. Si Lucifer, Satanas, kayo Satanas, o mga kalimunyuhan, dapat tagaan yan niyang pagtagad ang mga kaanghilan niya nga ningipindi sa yaha. Apa na himong-humog si Satanas. Ha? Muna nga, wala yun niya pasayloa si Satanas kay humog kaayo. Gagbuso kayo. Apan kita bisan o anak kitang ubos kaayo tan-awon o timawa, apan ang Dios kagtagat kani kanato. Amen. Kaya nga naman, may patat ay mualapit pa sa Ginoo. Pero ang yawa,
Dito na mahalagan sa Ginoo. O na nga, mas kabilinan pata sa Ginoo. Amen. Mas gipreparahan pata niya og dapit nga maong langit makaigsunan apan ang yawa iyang gipreparahan sa maong impyerno. Kay hungog kaayo makaigsunan. Amen. Muna pilion ginato ang pagamalamon. Amen. Amen. Kaysa tao punta humog. Ang mga maalamon na tao kinsa gani. Ikaw ka na, ako, kita, ka nangalagad sa Ginoo. Ha? Kita ang mga malamon. Apan ang mga humog na tao, minsan kung nakahuman sila sa ilang mga kurso, professional. Pero kung wala sila nangalagad sa Ginoo, magpabiling silang humog at tubangan sa Ginoo. Amen? Wala piliin din nato ang pagbuhat ng mga iyo kay kini makaayo man ka nato mga kaigsunan. Verse 3, sa mga ang bulawan at ang plata tunawon sa kalayo. Ang kasingkasin sa tao sulayan usab sa Ginoo. Ha? Wala na kita, andang punta dapat mo dawat sa mga pagsulay. Kaya daghang mga tao karon na dasig, nangalagad sa Ginoo pero nawagad galit. Kaya pag-abot sa pagsulay, wala nila gidawat. Makapangutala pa doon sila nga sa Ginoo. Ano ka doon na may mga problema? Dapat kung mga lagad ka sa Ginoo, hayahay nilang pirme. Dapat madapo ka. Pero kung sa mani, nanitakit naman doon kumayo. Sabi niya ang pag-alagan sa Ginoo, tuduhan siya, madato siya. Ginana ang motibo sa tao, hindi sa makalaway. Amen? Ha? Usap ka na ito? Sa diha, lagi ka kita mga lagad sa Ginoo, daw sama sa bulawat o plata, pagasulayan kita. Ha? Pagasulayan kita, kaya kay Ginoo. Sulayan kita. Para tanaw sa Ginoo, kung tinuod ba yuta nga, mga sumusunod niya. Kaya ng mga tao nagpakita na dasig kuno sila, pero wala makalahutay. Maupato sila ang tinitinuod. Apan ka itong nagpabiling na malagaron sa Ginoo, mao ka itong ang tinuod na nangalagan na lahat kaniya. Amen! Amen. Usap na to, mao ka to ang tinuod na bulawan. Ha? Amen? Way paglubad! Verse 4, ang daotang tao gusto nga mamati o daotang mga sulti. O ang bakakon gusto mamati o bakak. Ala. Bakak, si bakakon diri o niya daotang gusto na lang kanunay mamati o mga daotang mga sulti. Ha? Ang tao nga daotang dili na gusto mamati o mga pulong sa Ginoo. Apan ikaw mianhimang ka, anaa ka ng alagad sa Ginoo, nagpakita na nga gusto ka mamati sa mga panambago sa to ang Ginoo. Amen? Amen! Amen! Nasabta na to. Kay gusto ta magpatulo sa Ginoo. Ari nga mahimo ka yun lang maayo nga tao. Amen? Amen. Kay gusto nato na pilion jud ang pagbuhat og maayo. Banglit kini makaayo man ka nato makaigsunan. Lain nga bersikulo, ang nagbiay-biay sa mga kabus, nagbiay-biay sa Dios, nga nagbuhat kanila. Sinutan gayud ang nalipay sa kadaot, nga midangat sa usa ka tao. Bantayanan po dahil nato makaigsunan. Ha? Piliday nato biay-biayon ang mga kabos. Ha? Napo yung mga kaigsunan nato. Pilingon po tayo. Morpog dato. Sila wina na nilawin. Kabos man tayo. Sa kabos po dahil. Wala kayo makahinaway. Sa mga tingin po dato. Binibayin. Tawanan eh. Gabi yung tingnan ka. Hinaway yun. Ha?
Napay mga tao karon nga pilingon jud kay nga dato kay sila. Ha? Gusto kayo mahinaway, kinana saway-saway. May pako. May pako. Ako lang pirmi ba? Kaysa imo. Kaysa inyo. Oh? Kusog kaayo mo BIBI. Apan di ay makaigsunan ninong dumi. Ingon ang misay, pag mo BIBI dito ni ato mga tawhana, nag-BIBI puta sa Dios. Ano man? Kaya ka na matawhana, pili mo man sa Ginoo. Amen. Pero kung higugmaon nato sila, daw sa manghihigugmag hapon nato ang Dios. Kasabta nato? Ha? Ang nag-BIBI sa mga kabus, nag-BIBI usab sa Dios na nagbuhat yun nila. O silutan gayon ang nalipay sa kadaot na bidangag sa usa ka tao. Ha? Alam ito, may ingon nila, Mayra. Mayra po eh. Ha? Napungkol din na siya. Sabi napungkol. Aka na siya, Mayra po eh. Alaban, sa tingin na niya. Grabe no, kay kaluoy. Nalipay kay ka, yehey! Wala na rin. Pero hindi na maayon. Bisan di ay bisan kung sa kadautan sa tao, siguro bubati magkagala ditong matayong ka nga kuan mo din sa dito. Pero ay di kalipay. Amen? Lumrot mag-celebrate, bitaw ka. Amen? Ha? Kabalo magpunta nga kutay ka ng tawhada, nakabuhat o glimay sa inyo ha. Siguro makayon ka nga alin-anak po doon siya, katulad pinagbuhat, siguro makaanak ka, pero ayaw na kasubrai. Amen? Ang mura bitaw ka, galipay. Amen? Mag-celebrate pa dyan ka. Mag-lipsyon pa dyan. Ano mag-lipsyon man ka? Itabaan mo kung tawala ito. Amen? Ano mag-celebrate man ka? Gutong ba dito sa itong silingan nun, hiwi. Katabihan kayo, siguro tabi. Lipay ta. Walain kayo, no? Mag-videoke pa yun po. Yung salito na kaya. Videoke pa dyan mo na yun. Pitilay na. Diba? Ipay-lipay ka, kasi ikaw na po mahiwi. Ha? So, dili ka na maayo. Nga kanak bitaw malipay ta. Kung aduna may mga pangitabusa man anak kay silutan daw ta, awa. Silutan. Gayon ang nalipay sa kadaot nga midangat sa usa ka tawo. Instead nga iampo. Nga makayo ka na ninala na siya no. Siguro na among gusto niya siya kinaya. Apo na lang. Okay. Mag-celebrate ka dira, na? Dahil kayo, amen. Para dili ka silutan sa Ginoo, i-choose jud nato. Pilion jud nato nga iampo jud nato sila. Ha? Amen. O katong makapos usab, i-choose nato nga higugmaon sila. Tabangan sila. Dili kay BIBI-ayon. Amen. Kasabta nato, pilia ang pagbuhat ug maayo kay kini makaayo man kanato. Verse 6. Garbo sa mga tigulang ang ilang mga apo. Sa mga garbo usab sa mga anak ang ilang amahan. Wow, naman dito yung mga senior citizen rin, no? Ay, murag isa na di ay. Usa na ka senior citizen. Ano na ay? Tatay. Na? Okay. Okay. Pero may dili pa senior citizen nga nanay apo. O, di ba? O, para ating Marites, o. 40 pa man na siya. So, inani ha, ang lola, malipay sa mutan o diha siya apo. Ha?
Samot na kumudako ni nga adunay pagtahod ug pagkahadlok sa Ginoo. Garbos proud kay siya. Dili kinagpasigarbo siya ha. Ano mo ang word? Amingon ta nga Lord at kanang kadungganan ikaw lang yun ang among pasigarbo. Yana. So dili mali nga kanang mo proud ta lagi garbo nato nga kwanto ay napasugai. Amen. Ha? Ayaw lang dyan pasubrai. Ha? So, mahimo nga malipayon sila o gadbo kayo nga kanang tawhana o bayhana nahimo niyang apo kay tungod kay buutan man kaayo. Pero kung apo, kabulyagon kayo hungog na makahatag lang og problema. Amen. Dili ko garbo, dili ko proud na ako na ko eh. Isyoso kayo. Dara o problema. Sa kay pangwarta, ato dito diya, manuktok lang, nakay kwarta diha. Dagay na kong cheese. Kabalo na kong cheese. Makahatag lang o problema kung si misyon sa panghuna-huna. Pero kung ang apo nangalagad sa Ginoo, nagpagamit pa yun diha sa Ginoo, wow, naging proud ka. Diha kanila. Amen! Munang kita, mga kabatanunan, ipakita dyan nato nga kanak ditong buutan ta. Pilion dyan nato ang pagbuhan ug maayo para makapalipay tangan sa to ang mga lulog-lula. Napausa tanan diha sa tubig nga Dios, na proud kayo sila sa tuwa. Amen! Ang mga anak usab, ganbo usab, may usab na ipasigarbo nila o proud kayo sila sa ilang amahan. Labi na kung buutan kayo ang ilang amahan. Sisa mala, papa na ko na, apostol rin, papa, oo. Di ba? Nag-isa mo na nag-away diha, nag-ribasay. Isa man ang amahan. Yung imuhali itong amahan, nakadungog ka. Lakaw dahil ka, naulaw ka. Isa ba ko yung proud anak, ipailan yung amahan na manikbasay? Maulog. Ulog kayo na eh. Amen? Ha? Ha? Yan kung magsusuri na mong mga igala nimo, di ka ganahan na maabot sa topic sa inyong amahan. Sugaro din na imuhang amano, libasay ko yun, di ka ganahan. Amen. Yan, di pa yun makahuman, o di yun muhunong o pangutala itong pat ba? Masukod lang po doon ka, masumbag ka din. So, dili ka proud. Amen. Ha? Pero kung ang mga amahan o ginikanan, o sa kabuutan kayo, labi na yung nangalagad sa Ginoo, ipasigarbo yung kanila. Amen. Di sila maulaw. Amen. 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 Muna nga kita, maginikanan man o maanak, malulo man o manula, di kinahanglan, ipakita nato na kita nangalagad sa Ginoo. Pilion jud nato ang pagbuhat ug maayo. Aron nga kita ipasigarbo sa ato ang mga apo, para sa ato ang mga anak, o para po sa ato ang maginikanan. Para sa mga anak po. Ha? Labaw sa tanan, pag-abot sa paghukom, ipasigarbo po ta sa atong Ginoo sa Kristo dito sa langit. Isa man na, Christian eh, amahan, malagad niya sa tuwan. Kasi pasungla na. Pero kung wala malagad sa Ginoo ni Jesus Christ, isa katong may salikway sa kuha, isa likway kung sa panahon sa paghukom. Ha? Amen. Amen. Samtang napay panahon, mga lagad dito sa Ginoo. Aron sa panahon sa paghukom. Ha? Ang atong Ginoo Kristo, ang atong Dios, kung pasulod yung gani ka nato diha sa dapit kaya gaanda makaigsunan. Nga mao ang langit. Ha?
Verse 7, sa mga taong tinamod, dili mamakat. Ang buang-buang, dili sa musultig mga pulong nga ungdanon. Ha? Muna nga, bagang tao daw nga tinamod, sarili tinamod, respetado, kaya tungod kay butan, no, nana no? Dili kay respetado kay kwartahan. Grabe yung mga tao karon na pag naakit kwartahan na makita nyo lang, dato kayo. Usip ang dalion. Usip ang dalion. Hello. Kita ko lang sa kinaiya. Hello, kailangan na. Pero katong mga ubos kayo o makabos. Asa takjol. Yayawan pa. Hold up! So, dapat dili tayo na ana. Amen? So, unya, ang mabuang-buang usab dili usab musulting mga pulong ang undanon. Usab may undanon. Kana bitong mga adunay dili. Ha? Basta buang-buang o hungog nga tao, di yun na musulti og mga maayo. Ha? Puro yun na kadautan. Inungog usab nga mga pulong. Ha? Kung nakita nga mga batanon, wala ginapilion dyan nato ang pulong sa Ginoo. Amen? Kaya makadungog man dyan tag mga di medyo malikayan, nga makadungog tag mga misahe din nasa ato ang mga silingan, na sige og yaw-yaw og mga pulong nga dili maayo, manawag og mga diwatahan, na kung mapadala ka, ma-influensahan ka, mawapot mong isulti. Ha? Kaya mga may madungog din mo. Ang mga bata, bisag wala gitugluan, kung nadungog lang nila, masulti po sila. Amen? So, kinahanglan nga kining atong mga pagpanulti, kinahanglan nga undanon. Labi na yun ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, undanon kayo na. Importante kayo na. Ngamusulti ta sa pulong sa Ginoo, ngadto sa ubang tao. Pag himuon mo na, dipili, usab nimo ang pagbuhat kung maayo, hindi makaayo ka nimo. Amen? Pero ang tao ng mga humog, wala laing mga topic, mga binuang na lang dito tuminti. Ha? Ibukadlo, nag-in-in. Sabi no? So, di maayo. Asa man ta karon mga wat. Amat ta karon operation. So, kita gitu mana pwede ka maklaro. Ay nag-spot kung si negative. Di ba? Ito yung mga naklase ng humog. Mga plano nga dili maayo ba? Mga buang-buang. Pero ang mga nag-alagad sa Ginoo, mga malamon, ang mga pagpanuti usab, mga undanon kayo, awal ka mag-Bible study ron. Sangyawan na ito na tuhan ako. Sira na ito na. O, di ba? Bali mga undanon kayo, pero katong mga humog kayo. Makagig sa atin. Wato na ito ng gabi niyo. Pili bangkoy dila, waon dila. Yung saan mo na ito, nabusagit mo ng baboy. Ako, basta ko'y bahala, ako ko na. Puro binuang naman dito ang mga plano. Hindi mga undanon. Ha? Pero kita nga nangalagad sa Ginoo, ha? Undanon dyan na o makapahimuot sa ato ang Ginoong sa Kristo. Ha? Diri ata sa ubos, kaya pang oras, no? Nagunaw na ang uban nga ang suborno. Sa may suborno? Anang suhol, sama sa salamang ka nga makahimog bisan unsa, ay bisan asa muuswag man siya. Sige yun diriya. Naggunaw na ang uban nga ang suborno sama sa salamang ka. Dagan kung bitaw karon nga kanak bitaw pagwartahan ka, ang yan nakikalagot ng tawhana,
Sunduan lang na nimo, tagaan nimo, patya na. Di ba? Mabuhat nimo ang kanan. Sabi nagkwartahan ka. Ha? Manang karong panahon na, realidad, pagkwartahan, imuhang kaaway, na magduha-duha ka kuhan, ay naku na, ikwartahan niya na. Di ba? Kaya nga naman, ganong inanak man lang pang mga pulong, kay mahadlok ka, kay kaya ka nila ang patyon, kay pinaagi lang sa kwarta. Amen? Musugo ra, naman po yung mga hungog po ng mga magpasugo ra po. Diba? Dili mayo. Sama sa salamang ka nga makahimog bisan unsa, ilaron ka. Amen? So inana po. Ha? I-choose nila ang dili maayo. Ha? Pero katong soborno, nga gisweldoan ta, kinaghago ta, nagtrabaho tag maayo, kini maayo ni. Amen? Amen! Amen. Pero kung nakakwarta ka, nakapatay ka, ay, bati maayo. Amen? Murag hayop na ipatay. Na tao man na, ihimo sa Ginoo. Amen? Ha? Talaglagan yun ang padungan nimo. Pag inanak mo, binuhatan na lang talunay. Ha? Kung buot, last verse na, o second to the last, kung buot kang higugmaon sa katawhan, pasayloan sila sa ilang masayop kanimo. Ang paghandom sa masayop, makabungkag sa panaghigalaay. Ha? Kung buot daw nga higugmaon ta sa katawhan, siyempre pilion jud nato nga pasayloon nato sila. Kung nakasala man sila sa tuwa. Amen. Sabta nato. Amen. Tinaandam ta mo pasaylo sa ilahang mga kasaypanan. Dili pa mang inana kadali dayon nga kanang depende man na sa ilang gibuhat. Dili mo buta Dios yun nga kana bitaw diha dayon ingon ka nga gipasaylo dayon nimo sila. Ha? Tinuod man jud po na, ha? Nga kana bitaw ingon ka nga sakit kayo ilang gibuhat, ingon dayon ka sila nga nasayluan ko. Dili dayon na inana kadali no. Amen. Pero ang Ginoo, kinaiya sa Ginoo is bisan og gautan kay ka binuhatan nimo dili maayo unya nang ninduol ka sa yaha kinasingkasing ang Ginoo mudawat day na sa imuha dili na pareha sa tuwa nga magunahuna pa. Amen. Kay kinaya sa Dios mupasaylo jud siya pero gidasig sa Dios nga mupasaylo jud ta sa ubang tao. Amen. Gidasig ta bisag dili inanak kadali pero nagasig ang Ginoo nga mupasaylo gapon ta sila ha. Amen. Nasabtan nato. Mupasaylo jud ta sa ilaha. Unya para wala gina para higugmaon po ta sa ubang tao. Pag naatay kasi mga mapinasayloon. Alam niyo itong pasaylo kay ang Diyos may pasaylo sa gani kanato. Amen. Ang paghandom sa masayop makabungkag sa panagdigalaay usuling handom imuhang gibalik-balik ba. Gihunaw na ang mga nangagi. Kinahanglan ang nangagi dili na pagabalikon. Labi na kanang tawhana na bag-o. Amen. So, dili din na balik-balikon. Dahil kung balik-balikon makabungkag daw na sa panagdigalaay. Amen. Last verse, sa usa ka pagsaway makakapon dayon ang taong maayong panabot. Sawayon ka, dili tong saway nga, pangitan mo pilong ay. Dili na maong pasabot diri aha. Lainan din mata oy, lagyo kayo, magpiyo. Nahinana po nga kapilungan to. Sabi di mo sakitan na. Mura mong kagwan, piyo, lagyo kay kag mata. Dili na mao ha. Nga saway di pasabot diri badlong ni kung nakamali ka, nakabuhat ka kasaypanan. Ingon diri sa usa ka pagsaway makakapon dayon ang taong maayong panabot. Makapon siya sa iya kasaypanan, mudawat din siya. Apan ang hungog dili dayon makakapon bisag kapila sa latiguha. Sabi no, hungog. Kading latigo po dili literal po dili naglatigo di siya. Sakit yung sa pag-ayo, bagibadlong yung sa pag-ayo, pero di yung sa maminaw, yung sa kapila na sa disiplinahan sa Ginoo.
Yahit di kayo siya kay nagpabiling yung sa mungo. Ganahan yung sa mangawat ug saging. Nagsigil na sa plano sa higala, hanaw ko ta karon operasyon. Manok na po na to. Planuhan. Ha? Manok na po. Diba di mayo? Ha? So, inana ang mga tao na mga hungog isang ang Ginoo kanunay nagapanuktok na kanila, nagapahinumdum. Kaya na yung panahon nga magkasakit sila. Mga papahinumdum man sa Ginoo. Amen? Pero di kaya-kaya lang nila. Nana. So, dahil di kaya ang tao. Pero pasalamat na kakita ng alagad ta sa Ginoo. Amen? Ha? Ani ata bisag ulan. Ipili nato ang pagbuhat ug maayo. Pagisto tag pagbuhat, milakaw ta. Mi trabaho, wa ta nagpabilin dinaa sa atong ang balay o lugar. Ni ani gyud ta kay gusto nato himayaon ang Ginoo kay kini makaayo man usab kahimo ug ganahan. Amen. Ha? Ang pulong sa Ginoo sa dihang magapamati ta, ha? Madungagan ang atong kahibalo kung say dapat natong buhaton o ang atong kalagpag yun nagakaon ni ini. Ha? Once ka ang atong kalag nagakaon sa pulong sa Ginoo, himsog po ta. Amen. Dili niwang, dili magkaluya. Musta ka ang makalag sa mga tao karon? Daghan na kay gipang ulcer. Nakinahanglan og krimen S. Oh. Nagis ko tagwa na kanang spiritual dili tong lawas ha. Nakinahanglan sila sa pulong sa Ginoo aron maayo sila. Ha? Walay lain makaayo. Ang pulong lamang sa Ginoo. Dili lang kay pagkaon ni sa tumakalap kundi tambal usab kini. Ha? Tambal usab kini sa mga balatian sakit sa tuang mga espirituhan nga bahin sa tong kalag. Ha? O sabon usab kini nga makapalimpyo kanako. Ha? Makapalimpyo sa mga hugaw nga maong sala mga kaigsunan. Daw sama usab kini sa martilyo o maso. Abisan usa ka gahi sa imong kasing-kasing pero iyahang dugmokon. Amen? Ha? Sama usab sa kalayo ang pulong sa Ginoo nga unsa man nga musunog diha sa daan nimong pagkatao o diha sa daan nimong hugaw nga kasing-kasing o pulihan niya kini o limpyong nga kasing-kasing. Amen? Sama usab kini sa espada nga muputol sa mga plano sa kaway. Muputol sa relasyon nimo nganha sa yawa. Once ka ang tao wala nang alaga sa Ginoo kinsa man ay asa man sa naging relasyon. Siyempre sa yawa. Og mao ni pinaagi sa pulong sa Ginoo iyahang putlon kay espada man ang pulong sa Ginoo. Og ikaw ibalhin niya diha sa tong Ginoo. Amen. Dalaygon o maayo kaayo ang atong binga Dios. Ha? Amen. I hope nakita ni hapon adunay mga naikapunan diha sa mga misay nga ato nadungog karon. Sa makausap pa, piliun jud nato ang pagbuhat og maayo. Kinasayod ta diha sa paghubong kitang tanan mo atubang sa Ginoo. Amen. Kung nagabuhat na dili maayo, dili pod maayo ang atong samputan. Apan, ha? Apan kung nagbuhat nag maayo, padulong jud ta sa kalangitan o langit yang gandam. Wala, pag moadto na kita sa paghukom. Kining ato gipangbuhat mo ra pod. Ang mugiya or mutukmod kanato kung asa ta muadto. Kumato ta diya sa langit, siyempre, napailan na nga nagbuhat ng mayo. Amen? Pero kung niadto ang tao diha sa impyerno, napailan na nga nagbuhat siya
Dili man. So pilion jud nato ang maayo, mga kaigsunan. Mao kini ang mensahe nga gipaabot sa Ginoo nga ni kanato. That we choose the right path, the right doing, kini makahatag kanato og kayo. Mga panindugtag mag-ampo ka. May gugmaon nga Dios ug halangdon nga Ginoo. Kay bulungan ka, galahan nga Dios. Nga mong gilagaran. Dili ka katiyaw-tiyawan o Dios. At tungod kay gamahanan ka mga Ginoo, nga mong gilagaran. Mula sa Ginoo, mapasalamaton kay diha sa imong mensahe na among nadungog karon. Nadungog namo Dios kung unsa ang mga kalainan. Kalainan sa usa ka tawo nga malamon. Kalainan sa tawo nga usa ka bungog. Ang iyang binuhatan dili maayo. Lord, pilion jud namo nga kami matawag nga malamon o buutan. Muna kami mga lagad jud minanha kanimo. Tinuray. Mugahin og panahon nga na kanimo. Bisa pa man sa dautan nga mga plano sa yawa nga ni kanamo. Para madaot mi apan dili mi magpadala niini. Bisan pa man o Dios sa panahon, bisan og daot ang panahon, dili mi magpadala niini. Mangita di mi pamaaging ikaw ang masimba, malagahan. Kaya diha lamang kanimo matakamtaman ang kalipay. Ibisan unsaon na mo og pangita og daghang kwarta niining kalibutan. Bulawan mahandi ba ko sa lapi, maangkon man namong tanan. Pero dili kini maghatag kanamo og tinuod nga kalipay. Ingon ka din na sa mensahe ni mo Ginoong Kristo sa Mateo kapitulo 16, versikulo 26. Kung sa'y makuha sa sakataw, kumaangkon niya ang tibok kalibutan. Kapag kawadaan siyang kinabuhi, wala gayon. Wala Ginoo, mas ang pilion nga kani mga lagad nga na kanimo. Mugahin ang panahon nga na kanimo. Kaya naalamang kanimo ang tinuod nga katagbawan, kalinaw o kalipay. Kaya bisan di ay maangkon na mo ang tibok kalibutan, bahandi o dato kay nining kalibutan. Ilado. Apan dili kini makahatag kanamo og katagbawan. Kaya diha lamang kanimo Ginoong Hesus maangkon ang tinuod nga kalipay. Katagbawan. Unang pilion jud mo nga kami mga lagad kanha kanimo. Adunay kahanlok pagtahod nga na kanimo. Magaplano kami og mga maayo aron sa pagpasidungog kanimo Ginoong Kristo. Kaysa magplano og dili maayo nga makapasubo diha sa mga tubag. Lord, salamat sa imong mga pagpahinumdum nga ni kanamo, pagpadlo nga ni kanamo. Takos ka nga among pasidunggan, pasalamatan ug among ipasighar po sa walay katapusan. Salamat Lord, kadayon ka magapamuhat sa mong kinabuhi. Unya, sulod ka mga adlaw Ginoo. Giyahi kami kanunay. Aron kami o Dios, magmalang puso diha sa pag-alagan pagkanya kanimo balaw tayo. Kalay ko din pangalan sa walay katapusan. Kanimo lamang tanang kanunggan kumiyaan, mga pagpahimuha. In Jesus' mighty name. Praktakan na itong buhay na Diyos. God, kaya patara sa paghatag ng igsoon sa kinasing-kasing kay ang Ginoo nalay mudungag nga pinipilo-pilo nga mga panalangin diya sa tuwa. Isang naing mahalad og awit.
Mayong hapon Wilson. So, dili na mo kaong pagpasalamat ya sa kambuyan Diyos pinagi sa paghalad o awit nga na kaniya. Paminawa lang mensahe Wilson sa kanta. Ay lang nag Pamatungo sa buhay, sa kinabuhi isang ikaw sa katawan, alam mo na nagatulog sa iyang balay, sa usa kada kong matulog, sa pusong ngawno. Walay hunong na ulan, ang iyang nagusto magpabili. Kini nga dili mataro sa mga tanin ang kalikusan. Pagpus sa kadagao, pangayong unta, kini nga kasya gikandiya. Nagpupuro balay sa iyong dapuyan, sa pusod nga ulan, pag-apanla, sunog sa hangin, pag-atipago. Punong dikis, buhat mo, ang haligi sa pato, pinigini, kasyang ha, hikasan niya, sa kinabuhi mo. Bisan sa pusong naunod, kung walay hunang naulan, ang iyang puso magpabilin. Ginadiling maklaro sa mga kaningin kalikusan. Batu sa pananaw, pangayong da, ginasya kaniya. Pangayong da, ginasya kaniya. Pangayong da, ginasya kaniya. ang tanang kalungganan o kay may andagan sa kambuyan ng Diyos. Ginong Dios, salamat sa kahaponon karon Lord nga muang gihatag Ginoo. Salamat sa mga pulong nga among nabati Lord. Ingon man sa mga alawiton Lord nga among nabati. Salamat Ginoo sa mga imong kayo kanamo Lord. Mayong panglawas nga imong gihatag libreng gininhawa Ginong Dios. Ingon man sa imong hatag nga piling Ginoo, ikaw mga dugang og pinupilo pa nga mga panalangin diya sa matag isa kanamo Ginoong Dios. Kay nasayod kami Lord, wala kami mahimo kung wala ka nagauban kanamo Ginoo sa kanunay. Dungog og himaya diha lamang kanimo Lord. Amen. So sa atong mga announcement, padayon ang atong mga bulahaton every Wednesday evening, prayer meeting diri alas 7. Okay, alas 7. So karong Miyerkules diri ako no. Okay, so diri ata padayon usab ang mga bulahaton. Basi karong mga June adunay mga coming nga mga bulahaton nga mga pagabuhaton. Aron nga mas gamor pa gyud ka nga madasig. Amen.
So, mga Bible study sa mga ginikanan. Ay na to kung asa sila ugma no? Sa kahapon gabi. Sa Sinon family daw ugma. Okay? Sinon family ugma sa hapon. Kaya siya sa gabi. Okay? Sinon family. Mahal to ang mga ginikanan diri kada ugma. Okay? God bless sa inyo ang bulaton. Pwede may padayon ka sa mga pang-ampo sa to ang simbahan, building nga mahuman na yun no? Panalangin, ibubog sa Ginoo. And once again, salamat sa mga upat ka kaigsunan na to. Nagpa-bautismo kagahapon, no? Ano to? Si Grisel, Sheila, si Laika, o si Christopher Escobar. Okay? So, salamat sa Ginoo. Kaya, nakabangkog mga batanon. Next time na kunin sila, no, kinahanglan po na di kuwan pa yun, maging close pa yun sa Ginoo. Pinakakuan pa yun sa Ginoo, hapag atong anak niya. Amen? So, para mabautismohan na kita. Puhon. So, mula ka na ito mga painumdum, padayin mo sa mga tuang balang natin diyan. So, praise the Lord. Ano lang, God bless us. Praise God. Salamat sa kalampusan sa atong panimbahon ni kahaponon. Atong pasalamatan atong buhay na Dios. Akong gihangyan tanan sa pagpanindo. Imo ang himaya o Dios. Hallelujah. Ang himaya ug kadungganan ipataas ang kamot sa pagsimba ngalan mo daygon ko imo ang himaya ug kadungganan ipataas ang kamot sa pagsimba ngalan mo daygon ko kamanan ka milagroso ka nga Diyos walay sama ka nimo walay sama ka nimo kamanan ka milagroso ka nga Diyos walay sama ka nimo walay sama ka nimo kamanan ka gamanan ka milagroso ka nga Diyos walay sama ka nimo walay sama ka nimo gamanan ka milagroso ka nga Diyos walay sama ka nimo walay sama ka nimo walay sama ka nimo walay sama ka nimo. Yes, Lord, wala kay sama ka nimo. May hugmaon nga Diyos, dalaygon ka ining kapulong. Ginoo, salamat sa imong pulong karon nga among nabati. Nga kini mong nga pulong nga makahatag kani patulungan sa among kasapasa sa kinabuhi. Ginoo, salamat sa Ginoo, bisan nag-ulan Ginoo. Kami nakapadayon sa among pagpanimbahon. Kung dili babag Ginoo ang ulan. Salamat sa Ginoo sa mga membro ay sa mga katawan Ginoo nakapadayon sila sa nang pangalagan tabangin Ginoo nga sila madungagan pa dito ang ilang kadasi Ginoo samtang kami magpapamauli Ginoo
Yatod kami sa among punulan ng Ginoo. Ikaw magaulahi, magauna. Yung tanan Ginoo isaling sumulan. Amin. Lord, yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with the love of the Lord. Oh, I love you with the love of the Lord. God bless us all.